ni siya katulo. Sus, duula na lang kaayo, oy. Lawrence May ang pangalan. Pero, mo na yung pinakauna, kini. Sus, kita, naging kilya, oh. Uy, kanahagdanan, oh. Muna yung nagkuanon, oh. Kini, taod-taod na. Doon ni wala siya nilahos niya sa balay ba? Wala siya nilahos sa balay ba? Lagi, no? Subihon taning kuan dere. Kining balaya dili ni magdugay kay seashore na bang yun eh. Ha? Seashore na oh. Dili magdugay. Anitet? Kuan biya dagat biya na dagat na biya. Dayon. Ano siya? Kuanis siya. Para ba yung mga kuan oh? Tunok. Para ang kuan guys. Adtos mala. Mapon sila kabalo siguro. Kung gano'n, wapod gipangkawat ng kuano. Wala na ni sink anode ni. Gikuha ng sink anode ani. Naman ay ka ng muragamay nga ipapilit ya sa lalom para di kayo mapilit, makabutangan ng kuan ba. Ha? Sagdan na siguro. Ni Galio. Premium Portland. Grabe ay. Ay tao? Ay, masing gi-parking ra na diha. Ara gid siya, doon na lang gyud kayo gyud. Ang mga gamit ka ani, budiga. Di siminto na gyud ni diri ba? Sa una di man ni siminto diha, los laos sa mga ato ta dito sa unahan tala. Di ba sige sa iya? Aro. Okay ila. Aman, gibinat na. Ibalhin na nila. Aman lagi balhin. Toro. Muna siya? Muna buya dito? Nabalhin ra gyud. Sus. Dako-dako mo na yung dahon sila. Kini biraw na po ni. Yo wadi ayo. Wadi ayo kay makuan yo. No, magbong mo. Magbong ang lubi. Wadi. Ay, mo dito balay nila kuan? Pabilyaran lagi. Isin. Mo na balay nila buo ka kuan di abot. Papa. Chika mas sa premi ni Papa. Mo na balay ni ilik. Oh. Aka na di sip na diha di na mosaka. Nabuslot na ni? Na. Di mo na lang ning museum. Nabuslot naman dai ni di ay. Okay, restaurant by convert. Ano na ba na? Noong sa tourism, sakma. Kini ilang kuan kargada nabuslot na. Ang ilang kini. Nawa na. Higot abot sila no? Aw kani? Wala na yun mga chance na. Wala, wapo di andar. Wala man ni makina. Kay kargahanan naman siya kini man mo inaani.
pa siguro nangita pa nagbayar. Niundang sigurong charterer anak kay dugay kay mo abot. Kinsa? Siya na? Ay, oh. Lihok ko. Yo, lihok siya yo. Nanong lihok mo na yo. Rod. Dili ko on. Ako ang gyud no. Chay, balik ra gyapon nila. Yang katong kuan. Ang buyak. Oh, Balik ko, wala pa na. ilubong na po nagbalik. Hikot na po. Mo, gilisan kay hapit naman ko maputol. Paan pa kana daghan pa nag-job order na. Unya ta karon dire sa kuan. Inyong alagad nga barangay Tanod. Hindi na ang barangay Tanod, guys. Unya ang sigon sa mga balita sa lokal. Unya ang kadlawon sa alauna ang kuwaon nila dire. Ano oh? Sangad na oh. Kumana na po na mag-survey. Wala na tito ni aso bakit gabi na sa sulod, sa sulod. Asa oh, na sa sulod na, may tao na. Para, may karting. Na nagkuhan, wala na rin yung gikuhan no. Ito man. Ila siguro gikuhan, kaya nabuslot man ka ni. Pero, nagkating na sila diha. Amon ta mo agian eh. Sila sirado eh. Lock eh. Balik yan no. Na to ano nanay gahilak siya nanlumos. Nanlumos. Awa day naghilak ra. Dili. Wow na unya.